Eskwela na pud ka, kuyaw ka og porma. Mga yung allowance, mamarayig sa mama. Pero ang plano, Uy, Kit! akibado sa barkada. Wala na, Kit! laag. Nag-practice kong sulater. Kay... Dable kay eskwela. Wala, di mo ko nila pa eskwela. Kapangaway na ko ng classmate. No? Away man. Ikaw, nag-eskwela day ka, ter. Eskwela ko eh, kuy ko gikan gali. Ha? Eskwela ko, dito mo ko gikan ng eskwela. Dili day ka kapangaway imong classmate yay. Yoy, sigo pangatag sa Nya, balon. nya, nag-eskwela ka, kabalo na day ka kanang English. Ano, kabalo day ka. Nga, wala pa man mi ana. Ano naman? Nga, mong ma'am kay, pag musulod ang mong ma'am dito kay, sige na siya pamaligya sa, kuwan, ay skindi. Baligya ra sa hindi. Dali siya nay. Ay kuha na lang der sa kabalo ka sa kanang may mga planet kanang sa science ba Science? science. Nga, klase man mi ana, pero sige na po may ipasulat ni ma'am. Sa blackboard na. Sulat ra mo. Sulat mi. Mo man dayon. Mo man na dayon. Facebook din siya. Mag-Facebook ra. Wala, pwede din na mag-Facebook ra di ay. Ay! So geto sa English ay sa math na lang ter kabalo kag math ter. Math kana Ah, ano? mas Kanang ng math. ay plus o kanang times divide na yan. Oh, mayo kay kuwan ng matoy. We. Yan, hindi ko be. Galing lang tong maestro na mo sa mat. Sige lang ano-ano. Unsa man na siya? Umbot niya. Sir, naunta ka sir. Kasi nadaot sa kapite. Basin mo kung kapin to siya filming. Kada klase naman tama. Be, math be. Tingin ko. 2 plus 4! 4! Sir, kayo 4 plus 4. 8! 8! 5 plus 5. 10! 10 plus 10. 20! 20 plus 20. 40! 50 plus 50. 100 na. Walo ka na. 100. Ayun, di ba? Gamay, makina. Dako! Kabalo. Plus man to, kabalo na gagana mga times. Kabalo, apil ko sa imtap. Ano sa una? Sa imtap. Basta, murag tap. Murag tap. Apil ka na, day. Kuha na sa una. Bebe, sa times. Kanang tulo na lang na to, ter. Kanang na plus. Napo rin times. Sige. Master. Sige. 2 plus 2 times 3. Oh, kana be. 2 plus 2 times 3. Di kabalo. 12 na! 12 na! Oh! 2 plus 2 Pasto! times 3. Times 3. Uy, 12! 12! Mangguna, mangguna. Calculator, anak mang calculator. Kasi may mas bright be. Ikaw o calculator? Calculator. Paspas mo kayo itong magkuhan. Oh, di calculator. Pito. Dapat tayo Ay, mga... calculator be. Oh, Dapat tayo mga tuloy ni calculator. Grabe. 2 plus 2 times 3 equals 8. Oh, di ba? 8 mana ter. 8 na ter. 8 na 8 mana. Sayap lagi to yung maestra. 2 plus 2 times 3 equals 8. Ingon sa calculator. Sayo, plugar ko si ma'am. Anak, mangkunak ito. Ano? 2 plus 2. Oh. 4. Oh, 4. 4. Na, times 3 na yun. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 12. Taka. Di sayap lagi na. Sayap yapon imong TL, sayap imong ma'am. Kaya sa calculator. Diri na naman ginaw calculator. Kasi mas bright be. Imong ma'am o kaning calculator. O calculator ay lagi. Nagay. Antog na nag-anana to imong ma'am mo kanana kay. Dili gid sa kabalo. Na siya anana siya. Muna siya 8 ragid na. 2 plus 2 times 3 8. Ang calculator na yung nag-ingon, Ang 8 na siya. Dili lagi basta-basta og tudlo lagi. Magtudlo. Ay na lagi eskwela dito ter ay. Sa'yo mo na ako patudlokit. Oh, ako na lang magtudlo sa imo oy. 2 plus 2 times 3. Ba? 2 plus 2 gali ba times itisting gali ninyo dira gali ug butang sa inyong cellphone di ba? 8 man ang mugawas. Ba? 8 ang gigawas ba? 8 yun. Let ko ni ma'am da. Karon tambay baka murag de estudyante nganong permi ka nga di mo sulod sa klase. Tuoy lang ang imuhang ginikanan nagdahom sila